Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang Ginoo may warning sa katawhan sa Israel sa ilang paglangay-langay, pagtukod pagbalik sa templos Ginoo. Kay niingon man gud sila nga dili sa ta magtukod sa templo kay unahon na tukod ang atong mga balay. Tinuod yun, nakatukod na sila mga balay nga nindot. Nya ningon dayong Ginoo, karon nga naa mo'y mga balay, naa mo'y mga pagkaon, wa na mo na ulipon. Pero tanawa, natagbaw bagod mo, nalipay bagod mo, siya wa mo kaybaw, wa mo maglibog wa mo kapangutana nganong nanaman ta mo'y gisulob, gitugnaw mangyapon mo, nanaman ta mo'y gikaon, gutomon mangyapon mo, mga inana ba? Nanaman ta mo'y sweldo, mura ra magbusluton nga alkansiya, nakautang man lang gyapon mo. Kabantay mo karon ang naay mga sweldo mo hinoy dagko kay mga utang, no? Mo'y maputo sa utang. Mas maayo pa tong mga way sweldo, way trabaho kay wa pay utang. Wa mo kabantayan na pangutana mo sa inyong tupad na kay utang, pangutana. Kanang way trabaho, wa sad nay utang. Kita nawaw, di ba? Dako-dako na tagkolekta, dako sa datong utang. Dili ta maghisgot og utang nga institusyonal. Hinuon pwede sad na. Tanawa nga to karon ko nga atong nasod. Pila na may utang sa atong nasod karon? Mga almost 18 trillion na. Nya naa pag umaabot nga mga around 2 trillion, so ma 20 trillion na ni siya. Sus, grabihang utangan. Nya nganong nahitabo man na sa atong nasod nga sige lang yung increase ang utang, wa pa gani kaabot og 4 years gikan sa eleksyon nato nining bag-ong administrasyon. Gikan atong 2022, wala pa kaabot og 4 years beyond 4 years na ba? Wala pa lagi. Wala pa 4 years. Pero ang atong napuno nga utang niabot nag mga almost 5 trillion. Sa ato pa kada tuig sobra sa 1 trillion ang atong increase sa utang. Unya inigabot anig 6 years. Wa na. Mura sa danig, nalubong tas baha sa tubig, lubong sa baha sa utang. Unya ang atong income naara kunos mga 4 trillion kada tuig. Unya ang atong giutang zaman. Ang mapuno sa atong utang tag 1 trillion. Unya ang atong budget kada tuig sa ato lang ron na sikat maning budget kay pag 2025 ni sikat man tong budget tungod anang ilang mga blank nga i-insert ba nga mga amount human sa ilang bycam na sikat man na diha nato nahibaw-an nga mag-average day sila og 6 trillion pesos ang budget kada tuig. Porting dako unya ang pinakadako ana nga gibudgetan ang infrastructure. DPWH gi-question pa gani na kay ang dako gid unta nga education man, pero ang ilagi sa atong constitution education mo idako unta karon ang nadako na hinuon ang DPWH mao nang nasikat ron ang DPWH tungod anang dagko kayong mga anomalya sa ilang project. Sige. 6 trillion kapin tag 6 average 6.3 trillion kada tuig ang budget, pero ang atong income 4 trillion ra. Di sa to pa kada himo nilang budget apil gid ng 1 trillion nga utangonon. Nya mo budget na sad karong 2026 6.3
6.3 na sad trilyon. Unya ang atong income mura ra bag ni aksyog ubos. So mo nang mga 2 trilyon na ang atong utangon. Ano man daig budgeto na lang unsay atong income kana na lay atong budgeton. Di ba? Kana na lay atong bahin-bahinon ba? Nya maynusan lag korupsyon. Kaya ang korupsyon dahil kuno sa atong nasod, mga igsoon, matod pa sila ron dihang hiring-hiring, mag-average sad o 30%. Kung unsay atong budget, 30% ana padong sa korupsyon. More or less, 30% padong sa korupsyon. Gani karon ang bagong na-discovery, moabot dahil kunog 70% padong sa korupsyon. Pero og atong totalon tanan kay di raman ang corruption diha sa DPWH, naman say corruption sa education, sa military, hasta pagani sa atong kaning mga PhilHealth o kaning ato ganing mga senior citizen, mga PWD, daghamang mga palusot diha, LTO, mga inana, mauna daghan in corruption. So kung ato din ang i-average sa ilang corruption 30% sa atong total budget. Sa ato pa, 30% of 6 trillion, 1.8 trillion maunay corruption. So ang 6.8 o 6 trillion maynusa nimo 1.8 trillion na corruption ug masiro corruption ta, ang atong income nga 4 trillion paigo ra, igo-igo ra, di ba? Awa mo kay ba? Unya kay kana kunong atong income nag-i-estimate nila nga 4 trillion, gimaynusa na sad kunon og gimaynusa na kuno na sa 30% na korupsyon. Kaya nga to sang income ila man sang korupsyonon. Di sa to pag gimaynusa na sana ginit na siya sa korupsyon. So kung nato sa tong iuli ang ilang gikorupt sa atong income nga 30%, ang 4 trillion mahimo sa nang 6 trilyon. Sa ato pa di ay doon na gidayon tatay income kada tuig nga mga 1 trilyon kada tuig. Kung wa lang yun tay corruption, di mo increase na ta. Og mao na gipasabot sa unang pagbasa. Wa ba mo kahibaw nganong naingon ani mo? Kay wa ninyo lipaya ang Ginoo. Ingon dayon siya diri, pangadto mos bukid, tukuran ninyo ang akong balay, ug kun malipay nako, ipakita nako ninyo ang akong himaya. Ipakita nako ninyo kung unsaon ta mo paglipay. Munang ningon ang Ginoo na lipay sa iyang lungsod, matud pastubag nato sa Salmo. Unya kun malipay ng Ginoo sa atong lungsod, munindot sad ang atong palibot, ang atong kahimtang. Sa inyong paminaw karon sa atong panagkuyog din hisugod adtong August 5, nalipay kang Ginoo nato. Kusga. Taka lang mo. O base, no? Mailhan man na nimo kay munindot man ang atong palibot. Mura bag na atay nindot nga mo develop ba? Dili mabungkag, dili maguba. Mo develop nya malipay pud ta. Nalipay mo ron. Nataod na sad ang ikalima na nga hilifan. Tanawa di balahi og naong. Taloyo ba? Basig karong adlaw mahumag tao diri ang ikaunom. Na naman niabot naman pero wala pa mo bayad ana ang nidonate. Nga naman iya usang huwaton nga mataod ang duha para dili kuno mahimong ghost project. So mo na ato nang iampo nga mudayon tog donate, no? Kay di gani kuhaon ta na gikas atong mga slot-slot.
Pero hinaot unta. Nya lahi siya naong kay wa na tay stock aning gaunang upat, pero mas advanced to siya. Mas dako tog hangin. Dako man dako man siya propeller. Nya tama ra sa siya kay dako-dako man sa nang space diha sa loyo. Di man para dire nga giduha na to. So do na gyud pamaaging Ginoo. Nya adtong niaging adlaw ni brown out brown out atong gipaandar ang atong generator nga murag tura-tura. Wa kaabot og 30 minutos ni aso. Ni aso. Di na siya kasustenir. So nag-search dayon ko og namsa ko'y kaila nga supplier og generator. Iya tang gikotisyonan og mga 600 kapin thousand 50 kBA nga brand new nga kuan generator. Gahunahon ako dako sa dani i-round off das mga accessories moabot manig 700,000. Unsa man atong paliton dili. Bitaw kamoy desisyon unsa man. Kay akong ginahuna ba og mobalik na sa niyang brown out. Para na ni maigo tag bagyo. Nya mga tumbang poste. Kadto bitaw pag-abot sa audit, sultihan ta mo dito ko sa San Vicente. Ang audit ko man to no kanang December. Nahitabo sad nga nag-brown out dito nga nagmisa si Bishop Palma mting ito nagkabuang mig pangita ang ngita nila mig megapon kay wa day may generator. So pagka September palit dayon mi og generator 100 kVA dito pag abot yun sa audit ang simbahan ra nagsiga for almost 1 month o 2 months. Ang simbahan ra gyud mo'y nagsiga didto nag-charge ang mga takatauhan. Wa ra ba mo bayad? Sige lang charge sobra 300 to 500 ka tawo kada adlaw gikas buntag ngadto gabi. Mo average mi og tag unom ngadto 8 ka containers nga diesel ang i-feed na mo. Why kolekta? Why kanana? Tong nakaingon ko may ragyong na generator. Karon naghuna-huna na sa kudiri. Kay sunod-sunod ra bang bagyo. Simbak kong naikalit ba. So ato lang to orderon. Anya ako lang to ignon anam-anaman lag bayad ha. Oy, taga finance naaman gid mo diha. Okay mo? Niyango man ang usas mga okay mo ha? Taga finance ha. Yango man, ingo ana man. Di sige. Okay hon tani. Kamong taga online, okay ra mo. Malipay kang Ginoo mo palit og generator. Malipay gina siya kay ato man gi-secured ang iyang misa. Sa ato pa makapadayon tag misa nga way interruption sa brown out. Unya kun do natay activities para sa Ginoo, mapadayon. Nya dili mo ngit-ngit ang atong simbahan nga mura tag ungo dinhi. Musiga ato mga suga, muandar ang atong ventilation, malipay ang Ginoo. Muna akong i-declare karon atong paliton, ha? Kung atong orderon. Nganong mura mamog nangaguol? Pila man nakaslots ang 700,000? 7,000 kaslots. 100 man ato per slot. Sige, kinsa ninyo dihay mo donate og tag 1,000 ka slots mo palit sa PPSC. Pitura ka tag 1,000 slots. Sige. Pitura ka tag 1,000. So nagkinahanglan na tag 7 ka donors. So muna itong challenge sa generator. Nya kada andar sa generator mo andar sad ang gracias Ginoo padong ninyo. Ang nagdonate ani kada tuyok man ika mas daghan na padung kay kada tuyok man. Oy sudan sa kanang andar mas daghan pa nas tuyok. Bitaw mga igsoon
ang atong hunahunaon kanunay ang makaayo sa katilingban. Gi-install na sad ang atong internet, atong mga kaning kamera para sa atong live streaming na nalay usa ka gadget na kuwang para mulihok na. Bantay mo, yan natay kamera dire, yan na si kamera dito sa loyo, makita na ng inyong mga naong. Tingali karong simana, karong Domingo makita na mo kung ma-deliver na to ang katong ilang masali kanang makina nga ang kadang gadget nga para sa kuan ba sa live streaming ba. Makita niya ng inyong mga naong din. Hibaw mo pila ni kantidad? Naasa ni siya 100,000. 100,000. So ipuno nato sa generator 800,000. So ug naay gusto ninyong mo sponsor na murag pang kuan gid ba pang challenge gid nga sponsor para aning duha kaning kamera o kaning generator 1,000 slots ang challenge. Naman tay 162 slot challenge sa regular nga mga buyer sa slot sa PPSC. Natay special slot challenge 1,000 slot challenge. 8 kabuk 1,000 slot challenge ha. Ug naa na malipay yung Ginoo ninyo pero duko-duko ra mo diha moingon mo tay kwarta isod kay nastanan nya naadjud kay kapasidad ba nya magduko-duko ra ka maliwat yung kang Herodes. Kinsa man ni Herodes? Nagpahimo siya sa kalipay, sa bahandi, gahom, isip hari. Iya paganing gikabit ang asawa sa iyang igsuon. Niya kay nibadlong man si Juan nga magbubunyag. Iya pag yung gipunggutas liog para lang yun mahilom, para siya magmalinaon, para siya malipay. Pero pagkadungog niya bahin ni Jesus, na disturbo na sad siya. Wa mapadayon ang iyang kalipay, wa mapadayon ang iyang kalinaw. Disturbed kay siya. Nganuman, kay wa siya mulipay sa Ginoo, ang iyang kaugalingon, ang iyang gilipay. Muna kamong mga milyonaryo, ni amang mga milyonaryo din sa atong parokya, sa territorial o sa online parishioners, hala, palit mo 1,000 ka slot challenge. Sinsiyo ra gid na ninyo. Ing kapader, kadtong na-appeal sa flood control, pwede to mo palit? Pwede. Pwede, di lang nato i-announce. Pwede. Pero ayaw na mogbalik anang inyong binuang. Tungod kay nipalit na mo og slot para sa Pangginoo, pasabot, nagbasol na mo. Isintro na ninyo ang Ginoo. Nganong di man dawaton sa Ginoo? Dawaton. Bisag ka na pang ilang gitawag ron na sikat kayong mga revelation na nagbinuang sa flood control. Di na dawaton sa Ginoo magbag-o sila. Dawaton. Mao na nga, magbasol, maghinulsol, dili kay magsigil ag gumbol-gumbol samang Herodes, gasigi gumbol-gumbol, wa gyud magbasol. Hangtod nganing apil na lang po siya desisyon na patyon si Jesus sa dihang nagkita sila. Iyang gi-turn over balik ngadto ni Poncio Pilato aron hukman. Dili nato patyon ang Ginoo mga igsoon, dili sad nato patyon ang atong simbahan. Atong atimanon, bahala nagmasakitan ta, magantos tagpalit og slot, ibutang nato sunahona kung sa atong gibuhat nalipay ang Ginoo, lipayon sa tas Ginoo. Ang mga Israelita gisakit sa Ginoo sa dihang ilang gilipay ang ilang kaugalingon lamang. Pero sa dihang ni antos sila og ni sunod sa sugo sa Ginoo, gilipay na pod sila. Muna kini mga propeta mo pahinumdom gid ni ang pulong sa Ginoo mo pahinumdom gid nato. Hunong na sa imong pagsigig lipay sa imong kaugalingon. Gamita ang imong gahom ug ang imong bahandi paglipay sa Ginoo. Ug unsa man gyud kalipay sa Ginoo, atimana ang simbahan, atimana
ang katawhan sa Dios at timan na ang mga kabos o mga nanginahanglan. Naot unta ang ato mga politicians labi na dinis atong nasod nga baga nagyug ig mga naong di nagyud dutlan kapit og mga pulong sa katawhan. Bisag magrally pa ang mga tao, mura lang yung gwa. Bisag naanay na nga matay, naanay na nga lusno, klaro na yung kaayo ang ilang binuhatan, baga yung kaignaong. Lingi ay mong tupad, ing na nipis na ang imong naong. Ing na ba, na nipis imong naong? Kanabang di na gibitaw mauwaw, nga mamakak at tubangan sa publiko, ato na kaning hunungon, eh. Di ba? Nga magampo ta, nga di unta sila masama kabato o kasing-kasing ni Herodes. Aron dili ni sila masigig kapresyon, kining ilang pagsigig pangawat, kining ilang sigig pangwarta, bunga ni sa way katagbawan na kasing-kasing, kanabang kasing-kasing nga naghigwaos, kasing-kasing nga way katagbawan, o gano man, kayang ilarang kaugalingon ang ilang gilipay, dili ang Ginoo. Maunay warning sa Ginoo sa atong first reading. Sige mog kaon, gutom lang gyapon, sige mog puyog balay, mura ra gyapon mog way balay, sige mog tigom og kwarta, mura ra gyapon mog way kwarta. Tungod kay wa ninyo lipaya ang Ginoo. Last na lang lingi sa imong tupad. Lingian, ing na moapil ko anang 1,000 slot challenge. Ing na moapil ko anang 1,000 slot challenge. Nawa, di ba? Wa gyud mo lingi kay nga naman, di ko kaya, oy, di ko na kaya. Ang imong mindset daan, wa na, human na. Natapos na. So congratulations sa niingon karon, bitaw no, murag kaya man ginanako. Pwede raman ng 1,000 slot challenge o in 3 months, in 2 months, o di ba? Pwede gani in 5 months, o di ba? Imong humanon ang imong 1,000 slot challenge. Pwede ra gyud. Ana.